Murag lalom-lalom ni nga sa labton, labi na sa nakatulog diha. Hisga. Patulog-tulog, palingiw-lingiw, paihi-ihi. Murag lalom-lalom pagigay ni, no? Kay murag naa man ay basihan ang atong paghatag. Kinahanglan kanang naay saban kanang masarangan ra. Ayaw anang murag dili na masarangan. Praise God. Pero naiingon din nga sa masarangan or hing-arangan ingon sa panalangin ni Jehovah nga imong Dios nga gihatag kanimo. Amen. Dito ta mo base sa panalangin nga gihatag sa Ginoo. Dito mo base sa ato ang kaugalingon nga paningkamot. Ang ingon sa Biblia, unsa tong gihatag sa Ginoo nga blessing nimo, katumoy basihi aron nga ang imong paghatag baling ninduta diha tubangan sa Ginoo. Kanang kalipay bang Ginoo? Praise God. Kana bang ubing tang hatag na kuray magbuot isag unsa ra nako ang ihatag okay ra mo na. Oh. Kay mag-interpret man pud ta sa atong kaugalingon nga interpretasyon nga kining akong pagbuot-buot sa akong kaugalingon mao gyud ni gugma. Di ba tinuod? Usahay magpaghubag tas mensahe sa Dios nga dili kayo sigurado og nahimuot pa bang Ginoo. Kay usahay maghatag ta ato yung ipugos nga kini mo ni gugma mo ni tinuod nga paghatag ako ray masunod. Everybody shout to the Lord. Ngini uban paingon ako ni kapulo no. Brian yung mo nakaingon mo anak. Everybody say amen. Everybody shout to the Lord. Unsaon nimo pagkasigurado nga nakatuman ka ani kung wala kay gibasihan sa imong pagtuman? B. Unsay prueba nato nga nahimuot yung Ginoo kay nakatuman ko? Praise God. Everybody shout to the Lord. Sinsya na gamay mga igsunan kay bisag